Napaka sila ninong diri no. Karon ba tong saad diya sa kuha nga tagaan ko nagregalo. Wala ka tuig to nagsaad sa kuha ba. Sirado man balay ni ninong pero naay ang motor. Tong regalo ni sa kuha dugay na kay to nang gisaad ba. Mahatag ba ka to niya karon? Aminaw na ko iya tong mahatag ron. Ato na ko silang balay. Ay ninong, maing buntag na. Uy, ako ano ning kinugos. Uy, Bless ko big. sorry man ka? Asang regalo na ko? Hindi. Merry Christmas. Merry Christmas po. Ah, papa nimo. Das balay. Kasi nga, Palago na ka dito. dakuan ang sa kong kinugos. Uy, wala gyud ang pila edad ni mo ron do. Bless na po ko big. Kaduha na ka nag-bless na. Ikaw na. Anong regalo na ko ninong? Dako na ka ba no? Ang regalo na ko? Lain pa yato. Asa si mama nimo? Nasa balay. Ah, Oh, naghikay-hikay dito. Patunaw kang papa po niya. ito po. Pato ka papa. Pausa daw ng regalo anas papa. Inga nga ningon si papa sa kuha nga. Atos balay sa imong ninong kay nay regalo dako kayo yan ang giputos daan. Sagad kami sa papa nimo. Inga. Kabalo kong nadya sulod sa inyong balay. Ihatag na na. Wala pa ni sa kong plano. Ninong, di ba nagsaad ka sa kuha nga? Tingbo na lang nimo yung regalo sa kuha. Pulo ka tuig na kawat na ihatag mo. Dili ba? Nalain man ko nila mamagpapa nimo. Ika-11 na nga tuig karon. Dili ba nalain sa tinud lang nalain ko nila papag mama nimo. Kaya naman. Oh. Oh. Naghatag ko 1.5 atong bunyag nimo. Naghatag ko isa ka sakong bugas. Oh. Soft drinks 5 kakis. Oh. Kas 1.5. Gibol sarang papa nimo. Nga ang nahitabo pag bunyag nimo wa ko kakaon. Perting. Ako pa ako gihatag. Wa pa ko kakaon. Okay, wa ko'y labot ana. Ang ako lang ang regalo nako karong Christmas. Kay nagsaad ka. Ika-11 na nimo katuig karon kung di pa nimo na mahatag imong regalo. Oh, tinod. Asa akong regalo? Wala ko na wala ko. Wala na sa una-una na ako nga matag regalo. Anong wala man? Tanan mo, sintojis mo kabuk akong kinugos, way nakadawat bisan isa. Nakapalit kag motor pero regalo di ka kahatag? Personal need man ko ni. Ingnan si papa nimo nga dakog kahiubos si ninong daw nimo pa. Mao nang di siya kahatag og regalo nako. Kung muhatag og di ka muhatag bawion ako yung di natati kaninong Ano na, pasayloa lang yo ko. Naray panahon tingbon ako na unsa ron. tingbon. Oh, tingbon ko na kana sa birthday ko Ulo ron. ka tuig na kawa kahatag ika-11 na nimo ron. Tingbon gihapon? Ako kay ko kahiubos sa imong papag mama. Okay ra na. Kay ubos sa ila pero asa ko muhatag gyud ka kinahanglan muhatag ka. Sayo kay sa balay ha. Oh. Di ka kalakaw kwaon ko ning susi sa imong motor. Di makuha. Tanggay. Ay, kuha na kay makuha na. Ani. Sayo kay si mama nimo si papa. Pre, maing buntag dia. Pwede ka? Ana. Saan pwede ka? Ano na? Kuhaon ka namong ninong inanak sa akong anak. Ano siya? Sige Bart, iting pabunyagan. Ako kay wa mo dagang istorya. Oh, mari tinuod na. Kuguso na ako sige Bart, iting. Oh, okay na gusto nimo asa na akong regalo. Marso 29, 2002. Naanak ka. Na anak ko? Oo, naanak ka na. Ingon sila nga, isa ka sa role model sa akong anak. Oh, role model ko nimo. Pero Di ba nasilo ko. Lalo sa man ka. Ako'y pinakadakog amot sa imong bunyag, nga wa ko kakao. Wala ko ato kay gamay pa ko ato. Wa ko kabalo kay wa gamay pa ko ato. Gikugos-gugos pa ko ato. Unsa kay rason nga mohatag kog regalo? Ma-appreciate pa? Ninong nakasa akong tibok kinabuhi. Kinahanglan mo hatag na kag regalo. Dili. Dili sa ingon nga ninong tika, magsige po kag pangayog regalo. Gusto magsigig pangayo. Ikaw pulo na Ang inanak, pwede na mohatag og regalo sa ninong. unsi na kakatuig wa ni hatag sa ko. Ay, Me as your second father. Oh. second Ikaduha father. ko nimong Okay. papa. Oh, ikaduha papa asa akong regalo. Sige ra mong pangayog regalo mga. Oh, tinod. Katawa ka. Kailan kong kwarta be? Gismil. Jeez, mil sa pa. Tol. Ako na lang ipalit. Kung di ka kapalit, ako na lang. Ay ko karta. Ninong. Kaya na lang kong kwarta, ako na lang papalit. Ano yan? Tuwara ni ha. Unsa man? Di ba nagsaad ko nimo nga tingbon ako? Oh, nagsaad ka. Oo, tinuod na. Kita ka ng reader sa likod. Asa ka na, Seryo? Kita ka ng reader. Ano man? Walay bisan kinsa nakabalo. Unsa na? Dito ka na. Tawat ko. Kanang reader sa likod mo. Kanang reader
sa likod. Unsa man? Una akong bugtong regalo nimo. Kana? Oh. Kana? Ha? Tinuod ya? Ako ana ni. Dakson ko ni. Tanawa nino. Labtay ko nung ready. Tino lang. Na. Oh, tanawa sa amin oh. Sa amin ni ba? Tino na. Ang iyang suga oh. Tino. Salamat kayo. Kana, di ka magmahay ani makauyab ka ani. Pwede na ko kisan eh? Okay si. Bisa na sa tambos ko si. Dili ko. Mapasok akong... Wala ka pa nang ipaandar. Sige na. Sige na. Kabalo ka naman tayo. Muga ko sa ako. Ingnas papa nimo nga mao ning regalo ni Ninong sa ko ah. Pila ka tuig niyang sinaad. Salamat kayo. Oo, gitingop na ko. Bless ko be. Ikapulo. Pagpakay. Oh, bugoy-bugoy na kang mata aguro ka ba? Dili. Nanakaya wala. Wala pa. Makauyab lagi ko. Kaya mo kong kita gagawin. Ayaw ning ikuan kuan ha. Sa amin ni ba? Araw nga nagamit sa Okay ni. Yaning break. Oh. Tinaw na. Di na, i-try na na. Lupad ko. Ano nga itong regalo ni mo? Nakakambyan ni wala. Wala. Di, kabalo ka pa rin, dili. Kabalo kamay. Yun ang susi. Oo, kanawa ko. Numero 1, syntax error pa na. Na? Dili mandar. Kumutang clutch. Pagka-drive ang anak naman. Eh, gwapo kayo starter. Sinitoran ni mo ba? Oh? Ayun ko na. Buhing clutch. Oo. Anak, ano na pagpalong? Andar. Yang palunga. Once nga magbinuang ka, kuhaon ko nagbalik sa mo. Ah, dili yung magbinuang? Ha? Dili. Once nga dili ka mo kuan. Masay mangluod ko kay maadto ko sa inyo ha. Bisag pakanon na lang ko nimo wa kay batasan pagkaanak. Dili. Pero kanawa ko lagi pa ng balik. Hatagan ti kag feeder. Dili. Ato pala yun niya. Magtumba tag baka. Tumpagbak ka. Ah. Papa ni mo madalo kay ng tawahan. Bahon na nato pero di na to ihawon. Hindi na lagaw na. Tama na. Tama nang ko. Eh. Tingnan dito nga hinatag na nako. Salamat kayo. Istan oh, ipusa wa gyud kay alamag og motor pa ba. Pa-practice ba ko? Dai. Salamat kayo na. Sige na. Ay, gunit eh. Taro ka na ha, tingin na. Oh, tinaw na. Ano yan? Asa man eh? Sige na. Ano?